everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Nalang tikatagod-taguron sa imusa nako. Boss, kuan, Unsa? Sulti na, Puldo. ang tinuod, boss, Unsa ang tinuod? ako ang una nakakita ni Salome. Unsa? Mao na, boss. Ako ang una nakakita ni Salome, boss. Diin mo siya makita. Sa karnabal, sa ikanong adlaw nga may butang ming gikuha. Nganong wa ka man mo sulti na ko ini? Ha? Boss, boss, Nganong nabuhi man siya? Misaad ka na ko nga mawa na sa ko kinabuhi si Salome. Misaad ka nga papason mo siya sa kalibutan. Nga, nganong nabuhi man siya. Ha? Nganong imo manigibuhat. Hapulo! Nganong kipasuko man ko nimo. Sinaligan ta ka. Mo man gani nga ikaw ang akong gisugo sa mga delikadong butang. Sa mga butang nga kitang duha lang ang angay nga mahibaw. Di karon. Mabulilan suka. boss, pasalo ako, boss. Nalimot ka sa kong gisugo ni mo, Pulto. Ha? Nalimot ka! Wa, boss. Wa ko malimot, boss. Gituman ako ang imong sugo nga pati yun si Salome. Uya lagi! Nganong ipakita naman siya karon? Nganong miadto man siya sa parlor? Nganong nagpaputol man siya buhok? Buti pasabot ini nga may plano siya. Wa na siya makailan ako, boss. Oh. Unsa to? Sa diyang nagkita mi sa karnabal, wa siya makailan ako. Tinuod ba ka ng gisulti mo? Tinuod lagi, boss. Wa na siya makailan ako. Midagan ko iya kong gikukod. Pero, wa siya musangpit sa akong pangan. Ayaw gupaya ang akong kasuko. Pinaagi niya ng hinimo-himo ni mong istorya, Puldo. Tinuod lagi, boss. Nakita ko siya sa karnabal. Pero may kauban na siyang lalaki. Bana niya. Unsa? Unsa'y ba na? Nakita ko nga giyagbayan siya sa maong lalaki, boss. Siya gina. Nganong? Dali na, sweetheart. Alkansin na siya. Thank you, ha? Oh, sweetheart. Oh, giyagbayan siya sa lalaki. Namitawag niya, sweetheart. No. Dili tinuod. Boss, labing kayo sila, boss. Murag, pinangga kayo siya sa lalaki. Nagninyo og lain si Salome. Mauna nga ako nakita, boss. Pero nga nung nagkaingon ka man, ngawa siya ba kailan mo? Tungod ka eh. Ay! Bastos! Magigis ka! Oh, dili. Nagpaingon din sa parking na si Salome. Hoy! Uyak mo kagad! Isangpit ko niya huy, boss. Wa siya musangpit sa pangan, boss. Sa diyang midagan ko. Nga nung midagan ka man sa... Tungod mahadlo ko nga makita sa iyang kaubang lalaki nga misangpit niya durina. Unsay doon na? Mao na ang pagsangpit sa lalaki niya, boss. Durina. Dili ba? Durina man sabangan sa babae nga kauban sa apuhan ni Layla ang mikuha sa halin sa bata. Ha? Oh, dili. Salome? Kinsa ka na si Salome? Dili! Kinsa ka na
Nangutahan na siya kung kinsa si Salome. Mao na, boss. Ug mao nang nakapahasol ako, boss. Kaya wa siya makailan ako. Wa siya maibaw kung kinsa si Salome. Murag... Murag na amnesia siya, mao ba? Oo, mao na, boss. Mao din akong pagtuo, boss. Pero magduha-duha pa lang ko usahay. Nahibaw kagyod sa abilidad ni Salome Puldo. Oo, boss. Maayo siyang mga mot og sharpshooter siya. Mao sa kanang ako nakita, boss. Nakita ko kanang durina nga naong og Salome sa karnabal. Nga maayo kayong muduwa sa shooting game. Sa man nagipakpakan niya sa sunod sa karnabal? Ang shooting game yan. Doon na sa tingali sharpshooter nga nasaag. Aw. Pordoy ang shooting game, ana. Babay ang sharpshooter? Be, lilion, be. Usa na lang! Oh. Dili. Siya ka na. Si Salome. Sharpshooter siya, boss. Boss. Na-amnesia yung tingali si Salome. Kung na-amnesia pa siya. Nganong nahinumdo man siya sa beauty salon nga iyang suki. Nganong nahinumdo man siya nako. Nagligog sa kubos. Kinahanglang ako mismo ang makasaksi sa imong gisulti, Puldo. Ha? Kung kanang Dorina mao si Salome nga nabuhi. Nagpasabot lang kini. Nga tuan niya ang kwarta nga halin sa bata. Posible, boss. Kinahanglang madumduman nato ang gipuy-an ni Salome karon uban sa lalaki nga imong giingon. Nakatultol ko sa klinik siyang bana. Oh, may lain kapag yun ay nahibawan. Mauna lang na, boss. Mabitaw nga permi kong wa sa kong nahuna. Kaya naglibog dyan ko sa kong nakita. Nga nabuhi si Salome. Hain ka ng maong klinik. Kinahanglan mamauli na ta. Doray na. Ganina ka nga way tingog-tingog. Unsa man sa nang nasa imong nauna ka. Joseph, nabalaak ako ni Kiki. Oh, Doray na. Mahimo ba? Di ka magpalabi sa imong kabalaka sa mga tao nga di ni mo suod. Pero nga nung karon man siya mawa. Unsay, Daghanan na kailan ako nga mamatay kun akong mahigala. Hugusan na niini si Layla. Kung dili man mamatay, makidnap. Sama sa pag-umangko ni Ani. Sa anak sa imong kailan, doktor. Sa atong anak mismo. Doray na, husto na. Nya karon. Si Kiki nasab. Ang nawa. Sulagma lang ang tanang nahitabo. Ayaw ni gunaw na agmaayo. Oh. Hello, Nancy? Oh, may pasyente kong miabot? Walk-in? Sige. Sultihin nga mga usa pa ka oras ko. Muabot diya, okay? Okay, sige. Bye. Muuban ko ni mo sa klinik. Ha? Ayaw na ka rin. Di ta ka maatiman. Wa ko maginahalan nga imo ko atiman ng Joseph. Malipay na lang ko nga makasud sa ubang dapit nga imo nasudlan. Dagang kong pasyente karon. Gusto ko mo concentrate sa akong pagpanambal. Oh. Okay. Sorry. Ay kahi ubos. Buhato ta sa klinik kung wa ko emergency. Pero sa pagkakaroon, ihatod taon na kasbay. Aron, makabalik na ko sa klinik. Bye, sweetheart! Ay, bye, Doc! Ay, ako nang i-share ang gate, ma'am, ha? Sige na, Luloy. Ma'am, igo na lagi kang gihatod ni Doc. May pasyente nga naghuwat niya sa ospital ng Liling. Ma'am,
May problema ka? May nakahasol lang ako ng lilig. Unsa man ka na? Ngayon dili man jud ko dadon ni Joseph sa ospital. O sa iyang klinika. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!